Ato balitang LRG. Nga di na gyud kahulat atong reporter mga katropa na TikTok na gyud. Iring nga nawala hulat sa gudlo. Intro pa ganita. Iring nga nawala napulo ka tuig ang nakalabay. Subling nakaplagan. Wow! Uy, kiyaw ba ni? Atong sayron mga katropa ang detalye sa balita sa tuang LRG correspondent nga di kahulat. Katropang Lolo Amado. Mutuo ka ba, katropa, nga lisod mawala ang iring? Kini maoy unod sa atong istorya karong buntaga. Wow! Subling nakaplagan sa usa ka pamilya sa New Jersey. Ang ilang iring nga misibat agi sa bintana. Napulo ka tuig na ang milabay tungod sa microchip. Sumala pa sa Montclair Township Animal Shelter. Nago sa kasaang nga iring gidala sa usa ka membro sa publiko. Bago lang og gi-scan sa mga opisyal ang iring alang sa usa ka microchip. Wow! Gila sa microchip ang iring nga si Asa. Og Asa, usa ka tawag sa iyang mga tagiya. Nagpadayag nga nawala siya sa tibuok dekada. Matod pa sa tagiya sa sinagop. O nga sinagop raw sa bilang maong iring. Apan nakasibat kini na pulo ka tuig ng milabay. Ila kining gipangita pag-ayo. O gani na nga podapod silang mga flyers sa publiko. Aron lamang makita ang iring. Apan wala gayod kini mahibalik. Apaning baguhay lang dako kayo ang kalipay sa tagiya. Umanay balik kaniya ang iyang mingming. Nagpaambit ang shelter o litrato gikan sa malipayon nga reunion. Bangas kang ringa ka. Bangas ka? Opo ka to mga katropa nga to balitang LRG kong lahirag yun. Ko si Lolo Amado dili gwapo dili masyo pero delikado sa mga chick. Bye-bye.